Atong kinabuhi sa kalibutan, lumalabay lang maong tanang lugar at tunglaagan. Ako lang ni i-highlights mga besh kaning ako ang pag-anhi diri sa Al Watba Salt Lake sa Abu Dhabi, UAE. Super amazing manggod kaayo mga besh nga naa siya sa tunga sa disyerto kaning nga lake. Kinsa gud ang maka-imagine nga sa tunga sa disyerto na ay lake. Tapos, kung tan-awon nimo mga bears kanang nagputi-puti na, puti-puti crystal clear kaayo nga mga tubig. Tapos kana asin na siya mga bears na form na siya og asin. Amazing kaayo, di ba? Mo nang pag-abot namo diha murag na-amaze jud kaayo ko ug dili ko makatuo nga nakatunob na ko aning dapitan ni. Sa pag-anha namo diha kay kami lang ang tao, walay mga tao diha, mingaw kaayo mga besh. Tapos ang weather ana dili pud kayo siya init. Tama lang kay kusog man sad kaayo ang hangin mo. Dili kay nimo ma-feel ang kainit bisag naa ka sa tunga sa disyerto. Sa pag-ana namo dugay pud namo ni natultulan nga lugar kay ang Google Map dili jud kaayo siya makahatag sa exact location. Maayo na lang kay hawod man kayo ang ako mga kauban, natultulan na jud namo ni nga lugar. Gitry jud nako na diaghika pa ang tubig mga besh kay makuan jud mo kana kung sa daghan kayog asin nga naa sa tubig, inana jud ang feeling nga kanang pilit kaayo siya nga napuno na siya og asin inaana jud ang imong feeling ana kay literally daghan jud siya asin gana na nga asin-asin na diha nga nagtapo kanang nagputi-puti jud siya. Pati nang naa sa tunga sa tubig, asin na pud jud na siya maong ginatawag ni siya nga Salt Lake diri. Pwede man siya liguan kaso lang wala lang manggod din mabanlawan diha nga area mo na nga kung gusto jud ka nga maligo or magsalom-salom diha pwede man wala may bawal diha nga magligo pero kadalasan nagaanha diha is naga-picnic sila lalo na kanang winter time kay bugnaw kaayo ang hangin, mag-camping-camping